Mayong adlaw mga kasugbo. This is Rimar Ihara, and on behalf of Mayor Michael Lopez Rama, I would like to extend my sincerest gratitude to each one of you for your unwavering commitment to preserving the beauty and health of our cherished city. Ang atong pag-apil sa 14th Cebu Citywide Clean-up Challenge nagpakita sa ato ang pag-ambit sa responsibilidad alang sa atong palibot o usa ka dedikasyon sa kaayuhan sa komunidad. Proud kayo tang kamot, no? Gihimo nato ang pagpaglimpyo o paghakot sa mga basura apan atong hinumduman nga ang pagpabiling limpyo sa dakbayan sa Sugbo usa ka padayon nga paningkamot. Each day presents an opportunity to protect our natural spaces, reduce pollution, and promote a sustainable future for generations to come. Ato lang balikon og hanyo sa tanang opisyal sa barangay, ilabi na sa membro sa ato ang Barangay Ecological Solid Waste Management Committee nga aktibo nga paningkamutan ug padayon nga manguna sa pagpahigayon sa husto nga pag-manage sa ato ang mga basura. Kinahanglan nga padayon ang ato ang parte sa paggiya sa ato ang mga kaubanan nga maimplementar og gusto nga paagi ang atong pagbulag-bulag o pag-recycle o pag-compost sa basura. Importante nga kanunay natong i-monitor o isuportahan ang mga inisyatibo nga modala o kaayuhan sa atong pagpamuyo. Gusto nato ipahinumdom sa tanan natong liderato nga kita adunay dako nga responsibilidad sa pag-uswag sa kalidad sa kinabuhi sa atong mga kasugbo o quality of life. Ang aktibo nga partisipasyon sa atong Barangay Ecological Solid Waste Management Committee dako og epekto sa kalambuan sa pagdumala sa basura. Iawhag nato ang tanan nga ipadayon ang diwa sa pagpanglimpyo nga mosangpot sa mas malungtaron nato nga kalikupan. Karon pinaagi sa pagpadayon sa husto nga paglain-lain sa basura, pag-recycle o pagminos sa paggamit nining mga single-use plastic o kaning plastic nga kausara gamiton. Atong awagon ang atong pamilya, mga higala o mga silingan sa pag-apil kanato niining atong kausa. Together, we can ensure that the beauty of Cebu City does not just shine today, but every day. Salamat pag-usab sa inyong kakugi. Malipayong Pasko ug atong tabuon ang bagong tuig nga huptan nga limpyo ug berde ang atong dakbayan sa Sugbo.